manod. Hi guys. Sunset o sunset. Balik kay di kay makita mo na. Hi. Dek saka pa. Ano saka? Langoyon tika. Kabugnaw. Katugnaw ba yung lubraha? Kaya basig mga hubo ni iko ano ni mo ba? Katugnaw. Guys, nahimo ng kanding ang ako. Katugnaw ba tayo gibate? Tugnaw naman ay. Pagpuyo ko doy. Siya guys, naligo na mi. Time check 4:55 guys, hapit na mag 5. Nanggawas na ang mga paraw. Okay, paraw sailing cam, tanaw ka sa sunset. Naasay para sailing, wala pa mi guys, na pa mi diri sa ugma mag-joiners mi guys. 800 ang among bayad, no? 800 mag-joiners lang mi oy. Okay, wala mami kauban pa. Mo to nag-inquire mi dito sa unahan. Asa mi maka-save. So naka-save na mi sa 800. Naatag yung 600. Pero asa man kaha oy. Mo to guys. Ligo to guys. Aw guys. Nakita to ninyo guys? Nakita to ninyo? Ug wa mo kakita, tan-awa. Nawa akong banag, tugnaw na. Tugnaw na ka, part? Part? Ngano man ka? Lalom naman kay ni diri, part. Ato ta tubang dito para dili ka ngit-ngit. Ana. Happy anniversary pa, part na ko.
mag-witness ta sa kuan guys kanang sunset diri na hapit na mag 5:30 man na 5:30 or 6 nga na mga ligo mi diri guys og mapuhon guys mag-joiners mi sa ako ang kuan island hopping ganihan ang ato mi og Puka Beach og sa Diniwid ito siya guys no ayaw pot day laom na kay day laom na siya besh laom so mauna ako guys no dereta ang dapita Part. oh Burakay ba? Bugnaw pa sa bantayan. bugnaw pag yun no bugnaw kay guys na apis ito bugnaw woo Bugnaw pa sa Virgin Beach sa Bantayan Island. sa bantayan nangato may bantayan guys no mas bugnaw pag yun diri mo nang balik-balikan gyud sa mga turista mo siya balik-balikan siya kami di na may kabalik guys kay ano utang ra gyud taon nga mo ang giari taw nang utang mi ani Aron makalaag mi di ba so walay kaso day walay kaso mangutang lang ta Kamo mo pa mga utang, pangutang na mo. pangutang na mo taon ha walay kaso gyud basta kabalo lang ka mo bayad no what problema mag-utang-utang ta para sa ato ang kalipay so anniversary man namo mo ni amo ang ginaplano po nangutang mi so ay pangutang nag-asa mi nang utang basta kay dako kay mig-utang kaya ang utang pending ang mong utang pero mabayad yun ni so salamat sa nagpautang namo shout out muna pa salamat pininyo kay nakaaray mi sa Boracay Island muna siya guys na so kung na mo sa sunset guys kanang ato na uy mag-sunset na part ha until sunset mami bye bye na part bye bye love you happy anniversary my hubby love ya bye bye